Mayong adlaw mga bata. Atong katunan ang kabahin sa mga miyembro sa pamilya. Apan sa dili pa, atong kantahon ang gamayng payag. May gamayng payag sa buntod, kang tatay nanay kadtong tinukod. May gamayng bata na mintana, buotang pagkabata. Kinsa man ang giisgutan sa kanta? Si tatay. Si nanay. Ang batang gamay. Si tatay, nanay ug ang batang gamay gitawag og mga miyembro sa pamilya. Karon pamati pag-ayo kay atong tun-an ang kabahin sa mga miyembro sa pamilya. Ang mga miyembro sa pamilya. Si tatay. Si nanay. Si ate. Si kuya. Kamanghuran o bunso. Lolo. Si lola. Si tiya o tita. Tiyo o tito. Ikaw, kinsa man ang mga miyembro sa inyong pamilya? Ang kada miyembro sa pamilya adunay buluhaton o obligasyon nga angay sundon aron malipay ang kada miyembro niini. Sila importante kanato maong atong atimanon ug mahalon. Tawa ang mga hulagway nga nagpakita og pag-atiman ug paghigugma. Mao kadto ang mga hulagway nga nagpakita og pag-atiman ug paghigugma sa matag miyembro sa pamilya.